Yo, Oh, namlagi ka? suroy. Ikan. Italik ayuhan. Aba, Karo sa diri. ako rin yung saki. Ay, Dagkong ba? ba? Silingaw dia. Si kon mingaw mo yun. May, Magkaon? waman na. President. Tural, munggos. Sige lang munggos. Na, Kabuk karni day. kasi kapoy si kau karni, heblaron ta. Uy, sipi ato ba? Okay. Kailangan maligid yuta. Oh, na. Saan ba nila? Yugi ko eh. Tisado gini kong kapuan. Gi, Palitog yuta. mupalit ka? Palitog yuta. Ako yung gandi ka. Laro da kay. Dali. Masa dapat lah. Tar sobos ay. Ato. Hindi na kong balay dia. Tra. Tra. Wa ka katutol niya. Ako na yuta ana. Ha? Igo ragit. Dako rin kinanglan ni Puhan kay mo niyang resort. Kaya, layo pa nila day. Ay narasundahan oy. Asam na yung nahanay. Pila na kay Hilar. yutaan. Basta dako. Kakusunadan. Tibuok yuta, dako dyan na siya. Ah, tara nay. Tara. Muna ilagay. Ato atoon. Tara. Okay, naong na burara magkwarta po do. Sus, wala may manok rin kung tangkal rin. Asal yung manok rin. Pare Chris. Pre, May hapon niya. oh, wala po sa... Ha, ato ko ituyo ano mo ta. Oh, Pili ka mo. Ato ano? Hindi na ta kay. Ano mo ta? May amigo na ko. Ay Chris. Oh, ano? Yuta. Oh, malit, yuta. Oh, Yuta. Pagkispain, may hapon. May hapon dad, boss. Oh, Sa may... mga ning yuta diri. Oh, wala na yuta, boss. Maayo. Dako ka niyo. Lapad Dako diri. sa taon sa. Yap, Wala hindi may na biligyan man ni Pre Kriswin. Kani malmahal gina yo kay dako-dako man niyo niya. Usa pa sad, asa yung mga lubi lagi mo niya. Ano bunga na gyud dagang lubi yo ya. Apo saging. Ya, Pre Kriswin, tulado ni mong yuta Pre Kriswin. At tulado kay di oy. Sa una pa ko ni Yuta, yuta. maayo, no? Akong apuhan sa una ba? Maayo. Pa dito maglisod pinalitay ba kay na may titulo. Kumpleto papel ni. Ya ikaw ra ka transaksyon ako ni. Wait sa kay tawagan ako kung han kay. Sige, maayo. Kay bawas siya ba? Sige, maayo na. Oh sige sige, wata ko diot. Dako ginining ko ano rin. Dako ni yutaan ni. Aluhan. Oh. Kuan ba? Nay. Kuandre bayar sa yuta. Oh. Ako rin bahala ka rin. Oh, sige, ako yung bahala. Oh, sige, okay. Sige. Oh. Ya, sa ato Pre. Okay na. Ako, nakibaw na Ikaw ra? siya. Nakibaw na siya niya. Ako rin bahala sa presyo ka rin. Ba? Ya, pila may presyo ni Pre? Ito, depende ni mo kay dako man yung yuta. Lapad ni. Dako-dako dyan noon ni noon. Lapad din. Ay, oh. Sus. 600,000. Di madala, oy. Ay, lubi o yan. Lubi, namunga na ka. Patasaan. May saging. 700. Di isa ko malang alang na presyo kay. May kuwango na na kay. Kanti ko ng saging mo, pi. No, tangkal man Dako no. dyan noon. Dako ni. Di ka malugi ano yung 800,000. Dili. Dako na Pre. Langanin ko ng presyo kay. Pinam din niya ha di. Na, kabilin mo gunas ko mga kalulahan sa una ba? 900,000. Madala pre kay. Pinam niya ha. Ang saging ay namunga na oh. Hindi ko ganing uba. Sige. Last. 500,000. No, ka pre? Oh! Yes! Kana. Sure. Sige, sige. Sige, wata ko diya. Half billion. Kaya ko chiki ha. Sige. Kanina siya natahalin gid. Kani, half million. Kani. Sa kulipay gito kung handron gid. Half million gud. Halin gid. Half million. Kani, barta gini. Lipay tong handron nga aboton. Ay! Oy, yan. Na, Ay, ya, kumusta naman? Asa na mo yuta? Oh, kita lagi. nagkuha pag chiki, sakyanan. So, ito bahalhalin, Jun. Halin oy. Nice. Halin kayo. Thanks, God. Anya. Kuan, nanyo siya og 600,000. Oh, Wa ko masugot oy. Kansi man ta kay napad dito yung tayo pay lubik, saging. Ito. Dako, ani? Katotod, yang gi patasan mga 700,000. Wow, anya. Wag mo ko masugot oy. Malugi man ta kay. Very good. Yakam ka nagtanom. Very good. Dayon, ang last niya nyo 900,000. Nya. Wag mo ko masugot. Kansi ni punta na. Nya, pila mo gid ay Karon- mo presyo? Niingo mo siya nga $500,000. Mo ton sugot ko. $500,000 ko na. Ha? $500,000. Ngano ko dito ni sugot
Sugod kag half million nga mas dako man ang 900 kaysa half million. Ito ko. As Half million o 900. Dako ang million oy. basta buguha gid mo hanoy. Mas dako ang 900,000 kaysa half million. So sa bahala ka di ay. Oy, asa ka ni? Oh, Ngandong.